Makita lang ang akong aping-aping ug buna-buna ni Berto. Sulbad na ang iyang gana sa trabaho ug paniudto. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa imuhang mga suking tigpaminaw. Tawagan na lang kog Teresa. 34 anyos ko DJ Sam, minyo na apan wa pamigigasahan og anak sa akong live-in partner nga si Berto. Saop ni sa usa ka basakan ang akong nabana. College graduate ko DJ Sam, apan tungod sa gugma, napadpad ko aning bukid. Ang tinuod ana, nasuko gani kaayo nga akong mga ginikanan kay bulok daw kaayo ko. Daghan kog oportunidad sa syudad. Pero tungod lagi kay nahigugma ko sa kuang bana, maunang nasakripisyo gyud ang tanan para kang Berto. Sa social media rami nag-ilang duha DJ Sam. Nagkauyab, tapos nagkita, nag-ana-ana, ug nagkasinabot na dayon nga mag-uban na sa usa ka panimalay. Wa ra kahuman og high school si Berto DJ Sam. Maong marapod niyang kaya niyang buhaton sa kinabuhi. Ang pagpanguma. Pero happy ko sa iyaha DJ Sam. Wa ko'y question sa iyang trabaho kay nabuhi raman ming duha. Tapos nakatigum-tigum pud mi DJ Sam. Kugihan kayo nga akong bana nga si Berto. Kontento kaayo ko o ganahan kaayo ko sa iyang style. Isa sa mga nagustuhan gyud nako kang Berto DJ Sam kay kanang pagkahilig bitaw niya pag abot sa sex. Buhaton gyud niya ang tanan para malipay ko. Grabe niya kahilig ana. Ug kana ang rason nganong kapit kaayo ko sa iyaha. Satisfied kaayo ko pag abot anang butanga. Bisan pa man wa pamigigasahan og anak, pero okay ra. Kay nagtuo gihapon ko nga moabot ra ang time nga hatagan mi sa Ginoo og anak pag abot sa panahon. Pero sa karon okay pa man mi nga kami lang unang duha sa kinabuhi. Buntag, udto, hapon, gabii, kalkalon yun kong taman sa kama ni Berto. Wow! Isa sa iya mga balaod, di na ko magdamit pang ibaba di siya Sam. Basta kauban ako siya. Kay ganahan kayo siya nga makita ang akong pudayday tagalingi niya. Wa mi silingan di siya Sam. Kay naaman mi nagpuyo tunga-tunga sa basakan na sa iyahang amo. Kanang maglain bitaw ang iyahang lawas. Magkasakit siya ba, DJ Sam? Magsige na lang in taon kog apong sa iyaha. Kay iya man ang tutukan ng akong tabadiday. Hapo-hapon, ug usahay iyang tuslok-tuslukon na sa iyang mga kamot. Kung mawa ko sa iyahang